Mayong adlaw kanatong tanan sa tanang katawhan dinha sa Gobernador Generoso Davao Oriental. Labi na kay congratulations kay Mayor Colot Inuhalis. Nagpabilin ka nga ikaw ang punuan sa Gobernador Generoso Davao Oriental. Congratulations Sir Mayor Colot Inuhalis. Sir, dili unta nimo ay lainon pagsabot sir, ang ako ang gipangayo ug ang akong hangyo. Ako si Joel Makadugnan, taga Purok City, Barangay Serio Osmeña, Gobernador Generoso Davao Oriental. Sir, kay akong gihangyo unta sir sa imo nga unta mahatagan og pagtagad ang amuang kalsada padulong sa Purok City gikan dinha sa Barangay Serio Osmeña sir, kay parehas ako sir nga nagamotor, lisod kaayo mag-agi-agi dito sir, kay kanang sobra ka batsi sa kalsada sir. Unta sir, dili nimo lainon pag sabot ang akong hangyo. Ang ako lang sir na namasin lang ko na basin matagaan og pagtagad ni basin matagaan nimo og pagtagad ang akong hangyo kanimo sir, kay ako lumulupyo og lumad nga natawo diha sa Purok City, Barangay Serio Osmeña. Para sa kuha sir, lisod gid kaayo agian ang ato ang dalan dinha gikan sa Barangay Serio Osmeña padulong sa Purok City. Maulang man na ang akong hangyo sa imo sir. Kining akong gibuhat nga panawagan, namasin lang po sir nga imuhang mapansin, kay sa una antud karon wala man jud na siya na usab. So ang ako na lang unta na kanang basin kaluy-an di ay nga tungod aning akong panawagan sa imo mapansin og maayo ang maong kalsada, simento ang kalsada. Kini ako ang gibuhat nga panawagan sa imo sir, wala koy intention nga kung unsa, kundili ang ako lang sir na hangyo lang sa imo sir, basin di ay o mapansin ko nimo sir. Daghan kayong salamat sa tanang taga Gobernador Generoso Davao Oriental. Usbon nako, congratulations Mayor Colot Inuhalis, ikaw pa rin ang namuno sa Gobernador Generoso Davao Oriental. Good luck sir, maraming salamat, congratulations.